Nagpasalamat ako sa Dios sa dakong milagro. Gitawgan ko ang doktor o gisultihan ko siya nga makalakaw na ako. Wa dayon siya motuo, unya siya miingon, ang imong Dios matuod nga Dios. Musunod ako kaniya. Ang doktor usa ka Hindo og mihangyo siya kanako nga motuon sa pagtulon ang Katoliko. Human matapos niya ang pagtuon, midawat siya ug akong gibunyagan sa Katoliko. Sumala sa mensahe sa akong anghel, magbalantay, nahiabot ako sa Amerika, November 10, 1986, ingon nga usa ka misyonirong pare ug sugod niadtong Hunyo 1999, nahimo akong kura paroko sa parokya sa St. Mary's Mother of Mercy Catholic Church sa McLean, Florida. So mao katong tanan mga igsoon ang kinatibuk-ang testimonya ni Father Jose Manyangat, may labot sa iyang kinabuhi ug sa iyang kasinatian sa iyang after death experience. So hinaut-unta mga igsoon nga ang atong nadungog karon nga testimonya ni Father Jose Manyangat ug sa iyang kasinatian sa iyang nakita bahin sa purgatorio, imperno ug sa langit, mahimo unta ni nato nga giya sa atong pagpadayon sa atong panaw nining kinabuhi nga unta atong paningkamutan nga puy-an ang tinuod nga kinabuhi nga gustong papuy-an sa Ginoo kanato. Buot sa Dios mga igsoon nga makapuyo tag langit, kitang tanan gi dapit niya nga mopuyo og langit. Pero dili siya makabuot kanato kung dili kita gusto nga mopuyo didto, tungod kay gitagaan man ta niya og kagawasan na kining maong kagawasan mga igsoon girespetuan kini sa Ginoo. Mo bitaw na nga kung ang usa ka tawo ma-depress niya magikog, dili gayud makapugong ang Ginoo nga dili makapugong ang Ginoo sa paghikog sa maong tawo, tungod kay doon na may kagawasan lagi ang maong tao. Ang iyari yung mahimo mao ang pagtandog sa atong kasing-kasing nga unta ato untang higugmaon ang kinabuhi ngayang gihatag kanato og dili nato kini kutloon sa igong kasayon. Muna hinaut ta mga igsuono nga nakatabang ninyo ang ako karon nga gi-share nga kinabuhi ni Padre Jose Manyangat og inyo kining kanunay nga timan-an. Ilabi na kini akong video nga gimo, hinaut untang inyo kining tan-awon matag karon og unya aron mahinumduman ninyo ang kinabuhi ni Padre Jose Manyangat. So dinhi na lang kutob og ato karong himuon ang ato ang closing prayer. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man sa among bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan.